Gisaulog ang adlawang kapistahan sa Dakbayan sa Mandaue, halad kang Senior San Jose. Gihangop sa mabisyal nga hingpit na gyud nahibalik ang makalihukan sa kapistahan tunod sa paghigpit kaniya tungod usab sa pandemya. Ang report ni Nico Sereno. Nagsugwak ang mga tao nga nanimba sa National Shrine of St. Joseph kaganihang buntag. Ang alas 10 nga high mass gitambungan sa mga local officials ug bagang duot sa mga deboto. Nagselebrar sa misa si Cebu Auxiliary Bishop Emeritus Antonio Ranyola nga giilang adopted son sa Mandaue. Sayang wali gihimug-atan ni Ranyola ang hiniusang panaw sa katawhan ug pagtuman sa kabubuton sa kahitasan. And listening to one another. Lakip sa gibida kaganiha ang 18 ka mga kabataan nga susama og gisulob isip pahinungod kang Senior San Jose. Gitawag nga Santo Joselito, ilang gipakita ang lain-lain nga titles sa santo nga kabahin sa Holy Family o Sagrada Familia. Samtang mga opisyales sa syudad mihangop sa malampuson nga mga kalihukan alang sa kapiestahan sa Dakbayan. Sukwahi kini sa mga eksena sa miaging mga tuig nga naapektuhan tungod sa COVID-19. Gani gihangop sa mayor ang deklarasyon sa World Health Organization nga dili na global health emergency ang maong sakit. Apan angayan kuno gihapon nga magmatngon. Strict implementation sa vaccination through sa atong City Health, dili gyapon ang atong awag sa atong makiigsunan, amping lang gyapon, no? We should be extra careful para na to health is wealth. Di pa gyud ingon nga zero gyud kay na may active cases, so di lang gyapon ta mo kumpiyansa. Wa gyud prevention is the best cure. So kung daghan ta maghuot, magmask lang ta gihapon. Sa datos sa Mandaue City Health Office, karong adlaw lang dunay 3 ka bag-ong kaso sa COVID-19 nga napuno ug moabot sa 11 ang active cases. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.